Ezekiel 14. Unya may miduol kanako nga mga kadagkuan sa Israel ug nagpakisayod sa kabubot-on sa Ginoo ug misulti kanako ang Ginoo. Tawo, kining mga tawhana nagmahal pag-ayo sa ilang mga Dios ug wala gayud sila mobulag sa nakaangin kanila sa pagpakasala busa nganong tugutan ko man sila nga magpakisayod kanako. Busa na sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Bisag kinsang Israelita nga nagsimba og Dios ug wala gayud mo bulag sa nakaangin kaniya sa pagpakasala ug unya magpakisayod siya sa propeta. Ako ang Ginoo, motubag kaniya sumala sa gidaghanon sa iyang mga Dios. Himuon ko kini aron mahibalik kanako ang katawhan sa Israel nga nahimulag kanako tungod sa ilang mga Dios. Busa sultihi ang katawhan sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Pag hinulsol kamo og isalikway ang inyong mga Dios ug biyai ang tanan ninyong mahugang buhat. Kay bisan kinsang Israelita o dumuduong nga nagpuyo sa Israel nga mibiya kanako ug nagsimba sa iyang mga Dios ug wala mo bulag sa nakaangin kaniya sa pagpakasala ug moadto sa usa ka propeta aron sa pagpakisayod bahin kanako. Ako mismo, ang Ginoo, maoy motubag kaniya. Pakigbatukan ko ang maong tawo ug himuon ko siya nga usa ka sanglitanan ug hinginlan ko siya gikan sa akong katawhan ug masayra ninyo nga ako mao ang Ginoo. Ug kon malimbungan ang propeta ug mosulti siya, kana tungod kay ako ang Ginoo maoy naglimbong sa propeta. Silutan ko siya ug hinginlan gikan sa akong katawhan, ang Israel. Silutan sila sumala sa ilang mga sala ug managsama ang silot sa propeta ug sa tawo nga nagpakisayod kaniya. Buhaton ko kini aron nga dili na mubulag pa kanako ang katawhan sa Israel o hugaw-hugawan pa nila ang ilang kaugalingon niining mga salaa. Mahimo na sila nga akong katawhan ug ako mahimo nga ilang Dios. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. Ug ang Ginoo miingon kanako, tawo, kun makasala kanako ang usa ka nasod tungod sa ilang pagbiya kanako, silutan ko kini ug kuhaon ang gisaligan nila sa ilang pagkaon ug padad-an ko sila gutom aron mga matay ang mga tawo ug kayupan. Bisan pag nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel o si Job, kinira sila'y maluwas tungod sa ilang pagkamatarong. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. Kung patunghaon ko sa ilang nasod ang mga ihalas nga mananap aron mulaglag niini ug mahimo kining kamingawan ug wala nay tawo nga moagi niini tungod sa mga mananap ug bisan pag nagpuyo uban kanila kining maong tulo ka tawo. Tungod kay ako, Diyos man nga buhi, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak, kundili sa ilang kaugalingon lamang, ug ang yuta mahimong kamingawan. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. O kung padad-an kog espada ang maong yuta ug moingon ako nga ipahabas ko sa espada ang nasod ug pamatyon ang mga tawo ug mga mananap, ug bisan pag nagpuyo uban kanila kining tulo ka tawo, tungod kay ako Dios man nga buhi, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak. Ang ilang kaugalingon mauray gayoy maluwas. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. O kung padad-an ko silag sakit o
bawon ko ang akong kaligutgot pinaagi sa pagpamatay sa mga tawo o sa mga mananap. Bisan pag nagpuyo uban kanila si Noe, si Daniel o si Job. Tungod kay ako buhi man nga Dios, kining tulo ka tawo dili makaluwas sa ilang mga anak. Mauray maluwas ang ilang kaugalingon tungod sa ilang pagkamatarong. Ang Ginoong Dios mo'y nagsulti niini. Kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Ipadala ko sa Jerusalem ang upat ko kadagkong silot, ang gubat, gutom, bangis nga mga mananap, o sakit, nga mulaglag sa mga tawo o sa mga mananap. Kung aduna pagayoy mahabilin nga maoy motabang sa ilang mga anak aron makaikyas unya, moduol sila kanimo og makita mo ang ilang pagkadautan. Masayod ka nga husto ang silot nga gipahamtang ko sa Jerusalem. Makasabot ka nga dautan sila kaayo og masayran mo nga wala ko buhata ang tanan kong gihimo niini sa wala lamay kapasikaranan. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini.